Di kaya. Maagod. Lingkod lang sa dia. Basta clear gani. Ay lang ka-discourage te. Ana ra gyud nate. Natural gyud na sanay basta basketball. Di gyud na pwede wala gyud na siya. Oo. Lagi. Upag no. Naunsa ka pagkakuan? Naunsa. Naunsa man ka pagkitabuan? Naunsa man? Unsa man? Bisulti pero mabala na to. Ana. Slide ni. Naunsa ka Slide ni. nabumbag, ituglod. Naana siguro niyo. Ano sila? Salapi lagi na pala ba niya tungkod ni apilo. Kanina ana siguro ni pagkakuan ni nana no. Ansang pagka na ana o na ana? Ah, ana daw. Kani o kani. Wala ka gitulak. Wa gani na yun nagko nagigburot ni tungod sa basketball. Out balance yan. Gamay mo na ni Wala na pagkakanta ng tanong nila basketball dito. ko. Ay na ilang Kanang kon ba kanang Ato di unda na nag-basketball. Edad ko. Naaram ko sa balay. Kahit di wala una ko din gyapon mo kwarta eh. Mamawal yung gidara sa kuha sa una. Undang ka kung undang mo puko kay natin mga anak gagmay pa. Ako mga grupo sa una sila kadungog. Mga hagtik yung mga Sila ni Tambuboy, sila ni Mahumok, sila ni Pilipino. hagtik yung mga apelido. Nag-aahi kayo. Sila kami lang danyo. Anas danyo di, wala na muna, kontra na muna, lahat na sila nga grupo. Pero kami nga base, dili pa na muna ng gym diya sa una city hall. Open ba na, di aming ga-practice. Nga, ang among permente kalabanon sila Judel Chinieres. Para maanan, di ba? Kuya mo itong mga kuwaman to, mga veterano nga. Nga sila ganyo nga katong mga gulang mo itong gano'n, kitagluan kung nila mga binuang. Wala ka na kung telo, wala, burot na kayo na. Hindi ka na sa basketball. Gwanta dong. Kaya lagi na nak. Permayo. Ubang siguro, di mo siguro ka na. Dili na bukog na ba na, ubag na nato. Kubag. Umaran niya na sagkuhan, Sa kinipindili. yung 5. Nabanay kang gibit-bit ya. Pindot nga hampulan no? Hampol. Hilingan mo yun eh. Dito po ga turno sa kilid silang balay. Asa repit eh. Riso Asa si na nagdula? ate. Ya sa Emily. Emily na yung Sa nagdula. Mali. Central Plain. Phase 1. Ang tindahan ni mo asa repit na kaya sa may gate Sa good. Central Pen nagdula. Na wala boarding house ako. Habo rin nga si mo. May Ida daw. ka. Higda daw siya. Dirit pa na agusik gasan si dir. Higda lang. Ay, kuha na iha dito sa gate 6. Ginpi Village sa Mayo. Adi ba diri? Dito rin ka sa may UM. Yahaya dito pagka-upina eh. Ide ka. Oh, Di ba kapag dito pati yahaya. Oh, Awa kapag ko building. negosyo ka. At kilala mo sa Pinto Village ka. Saka gamay, saka gamay. Saka doon. Gaya ka rin Police umalis sa yan. Gumbana. Ay simba. Si Absuan. Ano man? Mga pulis mo na dati no? Ato lang din. Ato doon mula ni Masungsong. Masungsong, PNB sa Kuriso. Ah. Yan, likod. Lanuyan. Ano yan? At saka sa kadapita, Ya, Lanuyan na. linya. Kanang atbang kano Yan yan. ituto nga Karon ra itong Sir. gitar. dawa. Oh, Likod may. Karoon ra gyud ra. Unsa pangalan ganin mo daw? Dito. Ito ba? Ha? Chico. Chico. Una tinuod. mama niya ni natagawa. Ha? Nasa Nasa gawa. gawas. Ay lagi ka rato, natural yun na sa nanay. Ay, alangan dito. Bagay. Amay, first time ibigay magdini na mo. sa inyo ha. Jimelina? Mm. Oo. Aha. Layo man to sa Cruz de Mayo. Unsa pa? Kasi doon na doon. Wala ba ni Jimilin na doon ila ni Sanchez Dapit? Di alapit la ni ila ni Kwan nga, ila ni engineer gani. Oh. Obyo, di ba naman Jimilin na diha? Putol gani karon. Sige lang dong, sige lang dong. Singgit lang, dong. singgit lang. Singgit lang dong kay arong maulian. Ay kay ko kay natural gyud na sa basketball ng bata natural gyud ang nana pero kita gyud matarantar gyud ang saon gyud. Kahit lagi na pagmahal sa Oh. Lula. Dula kay sa anak mo siguro. Nuod man gyud. Ay, sweet lagi ka dito. Perminti man gud kay di man gud sa UM high school. Kaya perminti man gud niya. Halos magkailan mga pulis sila masungsong sila tuto. Nya kana sila ni Nuyad nahulog muna mong financier sa una sa basketball. Kana iya mga anak ba hilig mga nag-basketball. Wala na yung tao nagkakawatak-watak. Otso guys, otso. Nakawatak-watak naman sila. Sayang ba no? Kasi sa una kay
Portahan ba to sila ba? Nga kay hilig ba nagbasketball ng ulang pong malalaki, mo Oo. himo na sila namong manager. Ya dito mi sila ha. Kini ang mga nagsuon pong mga babae. Kato si Gaga nga tawag. Ah, tagay sa tapo mo. Eh, paningot sa tagay. Yara dong oh. Wala Ano ko pagpalit? Nasuga. Nalilian man ako pag ato na to dito kay manghigo. Asa ni bata? Wa po ko kabalo nga diretso diri. Ano kayo nagabi na pag dilipod kay Lug ako may materiya. Follower si Auntie sa Facebook. Follower ko sa Facebook. Kon bitaw ha? ni Jimelina bit. Jimelina mo to kung ginakuan O mo na dili, kung Boyo. kanang Ay, Boyo. Jimelina, power Ah, ka na. Jimelina, Sa ganun ko lang ha. Ah. Unapay mo pildi ana. Okay bro. Oh, mo to ko brad kanang lapian ko diri to sa Tagunggong. Jimelina ang gipakon sa kugangan. Salig ko kay dagang kay Jimelina sa likod. Lagi ko nagsalig dugan sa kulan to. Basta dong. Doktor kay di. Pero mo pala. Arong ma... Ana Anak Ero kayo. dire, ero dire. Pero Sige, ditong angkol. sige, ayaw ikon. Ero. Wala Jimelina doon dito. Nay dool kung naapa wag iputol sa at bang ila Pacquiao. Ah, oh. Pacquiao gym, Ah, Turiso. ah. Ay tama, kato At na bang niya pit ni kanang- Pasyas. Apit lang ni Pasyas. Pinapamutol mo Oo. ng kahoy. Jimelina na tanan, di mo ko manguha. Di ay. Alang katon tanan. Kung naapa-haba sa kay atbang ra gyud na. Diyan ko na ibala, daghan ito ilan ni Engineer Kugyo. Napod. Tawagan. Makaagi mo dito nya. May na makakuha rong lain, para inagumana ni ato maana na dito Gani, no? bago mo larga. Yan pula, no? Tulo ka buok, ya matag tra 1 hour ilisan siya ma'am. Kahit nung sumugahit Kada mo. oras lang ilisan bag-o. Oh, sige. Pwede lang kato naman na gawa man na pakuha naman na dia. Dia akong ginarekomenda kung wala po ko kalingi noon. Napa na dia ba? Naamis Mayo kay naamang Ah, layo to. Ipatisting sa 3 de Mayo. Asa repit sa May, timili 3 ka. de Mayo. Dili dito sa kuan Gabrielios kana. na sir? Gabrielios? Oo, oh. Pacquiao ba, Pacquiao? Pacquiao, Jim. Kuriso ba, kuriso? Diya lang tagi unya. Kabilios gani. Kabilios. Pero basi pwede makuha no taron ma'am. Para dito na tuan ni Kuman. Ito no. Kabilios gani katong yung nila ni Kuan ba katong sa Jim ni Pacquiao. Eh, pwede naman kuhan. Labayron. Na may panyo, pwede rin. Di ari dapita wa gyud. Ah, naa din pero tagas na kayo. Kay tanan rin. Kaila ka dong? Ilan eh? Kani Jimelina ba? Gabrielios na mga makita na nasdalan sir. Oh. At pang rajon. At bang dili sa ila Pacquiao gud nga Jim. Pacquiao nga Jim. Kani diri ka agis kuriso. Organisa. Paanda ka before ka mo kurbada. Naida ko nga Jim din na. Di ba one way man na ba na dito? Dili. Dili na kung diri ka agis sa kuriso pasuloy walay one way. Padulong ka Gabrielios. Kaya pawala ka. Kung ka Gabrielios pagawas ka kuriso one way na siya. Oo. Pero pasulod ka kuriso paana ka dili na sa one way pero Eh, itong Corb dito, asa dapita diya? diri ka pa kuriso ka ana ka pa Gabrielios. Before ka maabot sa liko ana man ado kay Oo. ana na diri ka tong nay murag big kuan diri ka ng gym ba. Ya atbang ana nay nakabutang pa Nay kasyas. bakanteng luti at Oh. bang. Kilid anang balay ni Suaryo boarding house ni Ah, Suaryo nga. Oh before ka maabot sa Buding house si Suaryo. Oh. Pwedeng Basta liko nga lagi. ba? Oo, dili ko. Oh, mangutanan lang ka asa Jimelina ni nga. Ah, Ana. pwede na di mo ko pasali ka hoy. Jimelina gyud na tanan. Kailan mo Jimelina? Hindi ana ana. Dahon ra na siya. Dahon lang Kuha dahon. lang katatanan. Nagkuwag lang kat. Pwede naman na kay dula naman na siya. Sige. Ipamutol man guna nanubo lang. Ay, akong bag na din taon naluoy ni siya. Sige tayo mo to sa tayo. Ah, Daghana lang boss, daghana. Ah, Basta before ka sa kurbada. ah, Sige sige. Asa repet is mayo nyo nay? kuan sa diha ka mo sulod sa barli likod sa manukan ni Uy. Bukol. Naku ano? Manok ka ni Bukol. Di ba yung manok wala? Kang isboy mo na diri sa may barangay? Oh, kana sa barangay kay. Kang isboy ng Arcover. Ah, kang alcohol. Ah, katong At Nasa pa daghan Hawaii. mong imo dito mga sakyanan daghan dito. dili man. Sa dapita.